Nay, papanamanan ka ba guys? Manipod si mangput ka, inal daw mo't na rumwar ka. Daytan sa mo lagin inom tararamida maun. Sa anak nga ginom ita, manang loreg. Nay, papanam nga rod ngay. Inak man nagaram, manang. Nay, kunak ano awanan plano mga asawa. Kunak naglaklakay kalatan na baraw. Manjak mo ta. Jakmit nga min nasango tinagaram, edi ka ubingak. Tatrabaho tim pamaysak, edi nga inaramay. Iso nga itata nag-retire akaon. Saan ako nabisay? Masango kong tiagaram. Ako na. Mabalin pa'y magkede Talaga mabalin pa ya. Napigsaak pa'y mate. Natibkir pa'y nagititumang ka. Makaten round sakto pa'y agtaray idyo oval di eskwelahan di elementary Sige, tama pa na kaon. Ay weng, bangbang luman manang. Naibos mo tay bangbang lukaon. Gumatangak pa'y lano bigat. Kaing kakitaan ni Jay silid ko Adaw tibang banglo ijay. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Naimbag nga oras mo, ading Jemina. Ni Tata Iping, da kayo mo't gayam. Asinot masapulyo, ni tatang ko ka di. Saan ading? Sika. Ni, apay tata, anyat masapulyo kanya. Kwa, pastor ken na tapno maibinsa-binsak nga ibaga tigagarak. Sumra kayo tata. Agyaman na kading. Ang tugawa ko na ading. Imayak, taumay ko idarirag. Tuy kupikupak nga ayat ko, ading. I love you. Diya ko nagpalpalikaw pa'y, tanay. Mapanan titawang. Lakaya kaon. Iso amay mayat no direct to the point ti bagak. Tata. No pampanunutem ti kinalakay kaon. Tawin kulat lumaklakay. Ngam ti puso, rikna, ken pigsak. Ubingak pa'y. Makabagtatakpay ti may sasako abagas. Ora itaray-taray ko pa bagkatin akit kabailak. Anya? Nadamag ko nga may awan nubyom. Iso nga awan mo't siguro ti agungit anya. Adeng. Kwa. Kasla tatang kamutin. Katawunam ni tatang ko. Saan? Uweng. Ngam ubing tilangak ngam ni tatang baw. Kan napigpig sa akam isaw. Nabakbakidak pa ya. Kwa. Saan kayo aparigatin nga agaram? Taamin tayo. Adda karbangan na nga agayat. Iso na laang, tadyak amun no addagasat mo kanyak wano awan tata. Adda ko nam ngamin aateng. Hindi ka matalagan. Tasaan ka dagdagan ang mga klon kanyak. Agurayak. Basta di mo kumamot ibay-bayagin atanay. Kamkamatik ti panawan ading Jemina. Kitsapay la kuma. Tadanam namakin ka. Anyat kit kita amdita ka ba guys? Ni pare susi mo Kalablabas na. Itulod na ka no, dagi jay apo ko na. Naimbag pa'y day jay abats ko, tadan apo ko na. Ngamda tao, agar-ari makpay lang. Mangrugrugi akpay lang. Aga talaga kasta Ibagbagami ngamin kan kaidi ang mga asawa ka, ngam di mo matpatpat dyan. Ay, nuapay mo't ngamin at ibabawi kit kalayon ang mauday. Nagliday mo't gayam tawan pamilya na. Nang runa ita, taawanan ti trabaho apaka kumikumak. Kat, asino nga rodar armam? Ni Jimena putot ni Elpidio. Anya, nagubingay. Apay awan lat makita makatawin na maun. Ubing ti kayat ko, tapno makaputo takpay. Ubing unay day jay, imbag no kayatan na ka. Amo namot nga da pensyon ko. Saan nga agrigat iti sidong ko? Iso adak kilakit di tinamnamak manang. Kanayo na kasarungkaran. Tapno ma-develop, tirik na kanyak. Nalakala apaklunan day jay. Nga ta? Para makita kabagays.
Welcome to Jenna Almoida Drama. Naimbag nga oras mo, ading Gemina. Ha? Ay, sumrag kayo, Tata Iping. Agyaman na ading Gemina. Agtugawa ko na. Kumusta ading? Adda ka di mo't lanam-nama? Kwa, kinasaritak ni tatang ko. Kat inungungtan nakmutan. Taapay ka nung in-entertainan kayo. Ha? Apay ka nungay? Di na kay ngamin kayat apara kanyak, tata. Iso asar dengan dakon asar sarungkaran. Yan niya. Di na kanu kayat tila kay nga agbalin amanugang. Yan niya. Nakarubot day ta nga amam. Unam mo ilan saan alakay. Saan mo tamadlaw alakaya ka? Kaslain inaunan tupay iti sa nga pulo at taon ni tatang mo gamsyak. Jak kayat ti maungtan manen. Iso asumapol kayo kuman iti sabali nga armenyo, tata. Nalastog una yan day ta nga amam. Ibagam tuman nga ron nga isubli na tay binulod na awasay kin martilyaw. Nabaybayagan a binulod na rejay. Ngam di na mo't lay subling. Ah? Sige, ibagak to, tata. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. No siyak, ninamnama kung tikas ta mapasamak. Tamo ka di nakakayat ni Jimina. Kaya't nakumamit na dya Jimina. Ngam dya amana tinapilay. Iso ti kontra ti panagaram ko itanak na. Wan kit dit utang na yung pag-anakam ah. At dapay binulod na awasay kin martilyaw. Di na yung subsublay. Kunam ipadawat mong dagijay kan kwa na. Kunak no nalipatam dagitan. Heh, linipat ko matatalagan kahit ngam maipalagip mo't nga raw takas jay mo't ugali na. Kung naman na itultulong ko kinkwana. Nalabaybay amday tan. Aklunam tigasat mau. Di ka sumanaw akasta. No agaram ka ngamin. Tay saan nga ubing nga dayong amsika. Pilyam mo ngamin tay katawanam ah. Saan nga rodin nga aganak no katawanak? Tekaw ubingan na. Tapno makapututak pa itilyam ah. Kumatangak man Loida. Anyat gatangem, Mang Iping. Sabon man a pagdigos ken panglaba. Kumpurme no anya abrant adda ison. Mabiit laeng, Mang Iping. Tesi, yawatam man ni tatam nga Iping itigat-gatangan na. Wananti. Nay, damit gayam napinta sa balasang akadwam dito istor mo Loida. Kapin-anom ka de. Kanakak, Mang Iping. Awan pa'y trabaho na. Iso nga inayabak pa'y la dito'y. Tapno addakad ka duwag. At to yan tigat-gatangan nyo, tata. Agyaman na ka, deng. Ay, tinapay man pa'y kin Diyos. Taag merinda ak man pa'y. Agis tambayak man pa'y dito'y sango ti istoryaw. Anya tinapay, Mang Iping. Kumpormin ah. Noon niya tiyawat ni ading lapsat akanakam. Ay, Loida, ang mga no aglutokan. Panagluluton kay. Ingkagluton, tamaliming. Ha? Sana balay, tadato'y ka na kam aglako dito'y. Nakaluto ako na. Masapsapa ak ngamin nga aglutluto. Nay, di mo pa insirik dagi jay linabaam. Ay kalablabak laeng dagita. Nabasada pa'y, iso nga uray jak isarakan, Mang Iping. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. At da pagatang mo manang, mapanak ijay store. Ay, gumatang ka man nga ron iti kape kan mantika. Wang, nga medyo mabayaganak ah. Tagis tambayak biti jay. Makadlawag kan ka kabagays. Kanayo na matan ti mapanditay store. Anyat kagagaraam dita. Kras ko, jay kaanakan ni Loida. Jay napintas ngagnagan ititisi. Aday ta ka manon. Mahilig ka iti ubeng kan napintas ka lakayang kan. Di pa'y jay ikit na ti kurso na daam. Ni Mari Loida. Makasasawa day jay ka. Takanayon na nga ibagakan niya kakayat na ti makiasawa. Isu na lang tawan ka no maagaram kang kwana. Agpada kayo, anabaakan. Isong agbagay kayo. Oray, pa'y nga tayo tinabat-bate a babae dito lubong.
Jak tulatarman ni Lloyda. Ay nagloko kan? Nagsasao ka kung namala na sino ka katauran kan kabaknanganan. Oray kumano ka ubingam. Kaya't kung arod ti makaputot. Iso ang mga sawa akta kayat ko ti agpadaw. Kanaimbag no kaya tanda ka dagitang ararmam. Ay na, pakita akla tinapuskul apita kayda. Mainlabdan kanyak manang. Anyat gatangam, Mang Iping. Kwa. Agmay-may sakan sa ita. Aglablaba jay ka anak ka. Addad ita balay. Ay, inkasublatan nga aglaba. Ta iso ti pagbantayom dito istor mo, Lloyda. Bado na mutla dagitay lablabaan na. Iso abay ak nga iso ti aglaba, Mang Iping. Ay, mabayag nga ta amalpas. Mabiit. Apay aya. Ay, kwa. Awan, kaya't ko na makita. Kinada ko maibagakin ko, ana. Ay katag merienda ka pay Pangururayam ijay ka anak ka, Mang Iping. Anyat kayat mo merienda. Ilibre ka. Ha? Sigurado ka? Sapay medyo mabisinak. Wan, ala, ito dumti kayat mo merienda. Ta ilibrikan ka, Mang Iping. Oran niya di taloy ta. Kumpormain. No kayat mo akat ilibre ka pay iti sabon, mantika, asukar, gatas, kape kandilata. Ha? Ay, isaning. Kababain. Ay na, apay nga agbain-bain ka. Kat awan mo't sabsabali. Ala, agmerienda kan. Tabal ko tak dagiti ipadawat ko kan ka, Mang Iping. Makitam, talaga crush na ka ni Lloyda. Nagadutintad na kan ka. Oray, paingatan itad na aming kanyak di kargat istor na. Jak tulat na masursuro kaya tayo. Ay grabe ka mat, Iping. Laklakayan kan ngagpili-pili pa lang. Di ka nakalin na ti kursulada. May mayat dyan, Tina. Ta sigurado akayatan na ka. Imposible akayatan na ka, jay ka anakan na. Ubing kan na pintas dayjay. Sana kaskan ka ti type na. Tayo ubing kan gwapo ti kayat na. Basta jak mapukawan ni tinamnama. Ituloy ko ti agarim kinitisi. Anti, adda mananday dya ala kay Iping. Da kayo man ti mangsangugan ko na. Wano saan pagawidan yun. Ibagayo nga awanak. Apay, talagang awan namnaman akin ka kaanakan. Awan na pulos, Anti. Pagan ano kumamangay. Kat basta damun tapno sardengan na kanasarsarungkaran. Imbagak mga awan namnaman na kanyak. Sumapol ko man iti sa baling armon na. Ngamdagulit mo't. Agpasyar mo ilat, Tanti. Ala nga rood. Sige, tasyak ti makaamukan ko na. Sangwag ni Mang Iping. Di ka nakam kumati kahit ko makasarita, Lloyda. Awan mood na makisarita kan ka, Mang Iping. Imbaganan samot kan nga awan namnamam kan ko na. Saan aya? Uwain, ngamamangan no agpakpakipot lain. Ay saan? Amok nga minti type jay ka anak ka, Mang Iping. Iso adi mo ipilit ti bagim kan ko na. No talaga adi na kakaya. Ha? Adumot dita ti mabalin mo apang ibawingan itirik nam. Saan nga min adagitay ubing ti armum dagitay addan edad na. Tapno sigurado nga aklunan da ka. Kasano ang makaputot ak ngayon no? Bakit tasawag? Kat mangampun ka. Manjak, alangarong tagawit ako. Agkapi-kapay Iping. Wano, Diyos ti kayat mo. Yaramidan ka iti fruit juice. Kayat mo. Saanay? Nabsugak? Sige, mapana ko. Nun tupay ang makasawa ka, nagpili-pili ka kabagis. Sana ka mapukawan iti namnama kabagis. Agsapulaklat tayo ti ubing armag. Imposible nga awan mapasungbat ko. Lakay kan. Kunam kam kamatem ti panawan. Ngamdagita mo sana mangayat kan katar armem ngamin. Ni Lloyda ngaminan ata sure ball day kaya naka. Manjak,
Awan riknak kan ko na. Bakit hindi jay? Saanin nga ganak? Papanan nyo, auntie. Mapanak man ijay balay dananam alori. Inak lamaki istorya kan kwa na. Agbantay ka dito istorwan. Ha? Rumor kayo akasta ti suot yo? Anya kumatmadi dito isuot ko. Napudot nga ron ti panawan. Isu nga ag short pan met da tao. Apay, da kayo lang nga ubing ti adda karbangan na nga ag short pan. Uwan angam naging pismo ta short pan nyo, auntie. Agsarsaragasag mo. Bay-bay aham. Saan da mo tamaala? Mala, mapanakon. Ayan tayin supot ko abalon ko ngay. Meriendaan mi ijay nga agis istorya. No kas pangarigan ta, aklonan ka, sure ka nga hanak nga pagtrabahoan. Huwag nga ron lala. Basta pumanaw kan dito inuman na pagtrabahoam. Agawid ta ni balay. Maitan mo nga ta amin nga kailangak. Weng, at dapat pensyon ko. Sige nga Rud, aklonan kan, epiyang. Manang Luray, adda kadwak asimbang pait. Manang, ayan mau. Adda kami dito'y kusina kan ni Loida. Umay ka dito yan. Umay ka darling. Manang, amok tinubyak, nilala. Naimbag nga orasyon, nana. Ay kastamait. Mala, tugaw kayo, tag merienda kayo. Sige, patuloy ko man ang lori. Inton maminsan manan. Ay, Anyat ginagara na dyan babae dito yung balay manang. nawan, imay na si istorya mat Manang, asawae ko nilala. Agdin na kami. Ang naiden dito yung balay. Di kay agkasar aya. So marunong to manang. Planuan mi pa na imbag. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Kaya't ko dato'y nga sapatos, epeng. Manungay day talala. Nalakala ang mat kay di. 4,000 lang. Ha? Kitala. Ipadas mo no umanayin gatangin tan. Impadas ko na tatay kat eksakto nga perperme. Kan gumatang ka man iti jacket ko. Daan nga minan di jacket ko. Kan bag ko ma. Ay, kukwa. Ay, sagmamanungay na kita. Ang mga nuawan agbate akwartata no shopping ta amin. Kunam, itad mo amin nga masapul ko. Kunam, amin nga dawatak, i-provide mo. Ha? Ay, sige nga Rod. Hala, ingka man kita iti jacket kin bag mo. Pangusaram iti kwarta, ipeng. Apay naibusan tayo pensyon mo. Naibos nga Rodan manang. Kasano di may boss? Kano agpensyon ka, diretso maadago si Jemol. Nagningi na dagiti gamgamit Jenubiam. Ay, un nga Rod. Mabiit ang maibos ti kwartak no kadwak ni Lala. Apaan nak may tnudyak maitad ti kayat na. Kaya ta sa wanday ta, kwarta laeng, ti kinayat na ken ka. Sinaam ki din. Kunam melan na sino abak nang nagkawkaways. Pati dagiti bag na nagngingi na brand. Isumit nga minti kayat na manang. Alan pautangan na kong tarumwar kami. Ayawang kwartak. Rumwar kayaw, kat ingkay managastusan. Income lamangan iterwar manang. Nawang kwartak. Agluto kayo dito'y balay, ta iso kanan niyaw. Pasensya kan Lala. Awan mo't kwarta ni manang ko. Awan usarin ta arumwar. Anya matdatan nga, kundi kari ka kanya nga, hamamat gayam nga matongtong pal. Pasensya kan. Urayan ta ti panagpensyon ko manin sa tarumwar. Manjakun, madikun. Ha? Mabayag nga orayan data. Agawidak pa nga ro data, umayak to, nagpensyon ka. At damadmadlaw ko kada kayo, ante. Sumiksiksi kayo. Umubing kayo, pay.
Ha? Aya, ka-thank you, Tesi ka anakan. At nobya ni Tata Iping. Ngam papintas kayo pa'y lapapintasan ti. Ha? Apay, dakas aya. Urayan nyo kadilat nga arman na kayo. Nga ure adan nobya na, ante. Ayagtal na ka man. Saan atila ibagbagam, Tesi? Apay na uli magkakabagays. Kasla na nagdipang panunutam. Ay, nilala manang. Dumaw dawat iti 20 mil. Ngamidiawan na itid ko. Sininaan na kon. Aniya? Ay, anya nga, di husto jay kunak. Ajay pensyon mo lang, ti kinayat na. Ay, talagan sa anak para iti ubing abalasang manang. Pangbakitak sa talaga. Kay tagaram kanto pa iti ubeng kan napinta sa balasang. Saanin? Adon tinasayang panahon ko kalagita babae. Pati urnong ko naibusan. Kaya ngamin katawin nam ti armam at sigurado. Tapno adakad kadwam kasjay. Baybay amon ta anak. Uwan manang, talagan sa anak ang maparaburan iti anak. Iso ajay addan edad na tarmag. Asino ngay? Niloydan na, takayat ko dayjay nga agbalin nga ipag. Sige, nadlaw kong agayat kanyak na aloyda. Iso nga armak man langan. Katno aklunan nak. Ag naida kon ija balay na. Tatulungak nga aglako ija istor na. Iso nga alaya kon dagiti kaus ko dito'y manang. Tadiritso bakwit na ito yan. Taamo ko aklunan na kadagos ni Loida. Ay na, subliam ton Alangan na bagbag ka tabadom. Wen, tapno mamaminsan ti bannog manang. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Iping, si kamot gayam. Apay, anyat masapul mo. Awanan ti ka anakak. Nabayagan anagawid ijay lugar da. San aday ka anakam ti gagarak, Loida? Sika. Anya, apay. I love you, Loida. Katno aklunan nak. Ag naida kon dito'y balay mo. Inala kon dagiti kawus ko ija balay. Ala, apay nga itaka lang nga agaram, Iping. Awanan naladaw kan. Addan afam ko. Ha? Sumangpot inton bigat ni Alexander. Iso amadam ati panagdalus ko. Sabtek ijay airport inton bigat. O may ka, kuyogan na. Ha? Ay, sanin. Kano pa nga daafam mo? Nabayagan Manipod adin sangpot mo anobyam. Simali akon iti dating site. Kat kasi nakasara kak iti nasingpot. Kan gwapo nga afam ko. Ha? Kastaya? Alang arod Good luck, Loida. This drama is owned by Jenna Almoida Drama. Di ka mapukawan itinamnama. Adupay ti mabalin mong arman dito lugar tayaw. Adupay dagiti nabaakan na babakit kan balaw. Mangpilikan kadakwada. Saanin? Babakit mo't unay dagidayan. Nasurok samot at 70 ti taw-tawin dan. Katapno at dalakad kadwam mo't akas jay. Ho? Bayamon ita kum companionship dita. Agtarakenak langan ita ado adingwain. Ta isudan ta agbalin akad kadwak. Ay nananang, nagpintasan ti buya ti unag ti balay. Kompleto tayo iti appliances. Dakkala TV, dakkala ref, dakkala paglutuan. At dapay aircon. Nginginaan nga electric fan. Kan nagpintas ti kabarbaro asala si tayaw. Ay, pangyayamanin na talaga. Kan dagiti inurnos ko amula diti unag nginginaan amula dagito inay Sagmamanungay dagita amula. 4,000 ti may sananang ngam tinawarak iti 3,500. Ay nagnginan. Nalakaki di pa'y daytan Amamok ngamin di naggatangak. No daduma dayta akila ko dayti sa ismail. Dayta di mula nangina nanang. Napintas ngamin apang display tiyo nagtibalay. Para nga rod ka dagiti babak ng dayta amula Nanang. Iso aswertek ta natawarak dayta.
Kaslatay mo baknangan at nakagata nga kiti kasta mo nanang. Ay, wala ngampasig mo't nga utang ti inggatang mo kadagita. Nagadoon ti utang mo. Kasano nga'y amabayadam dagijay. Ay na, mabayadan to kadilat ta. Makapido takto iti balitok na nang. Uray puutan nyo ti kunak. Nay, apay nga inrikap mo dagita tawa kat nagdaga ang nida. Uwan atan eh, kastoy manan nga oras ti umay dagiti kalaban. Kalaban nga. Kadagiti sumaningera. Di da pa'y lama amnesia, tapno malipatan dan ti singiranda. Ay nagloko kan. No umutang ka, kunamlan asino ka akasingputan. Ngam no singiranda ka, tumangsit ka, lumanumeng ka pa'y. Nagbabak nang damang ngamin, ngam di da pa'y lapaybayan dagiti pautang da. Di da pa'y idunar kadagiti nakautang kadakwada. Kasi nga ro ti pagbiagan da. Iso ti pagsapulan da. Malugi damot ah. Nan, aglisi kayo, tayo rikap kong tiridaw. No rumar kayo. Tayo sarak ti balayan. Ay saus nagpudutan ngay dito unag. Awan angin nga umunag. Ay na, anyat serbi dagiti electric fan kas kada aircon nga no di tayo saron. Agirkon tayo ananang. Nasaya at nakita ka mariol lang. Adaman ibagak. Ah, anya da ita marilulit. Jak ngamin makitkita ni Nida nga anak mo. Hapay ayan na. Ah, ay kwa, ada ijay balay amaray. Nakarikap mga minti balayo tunggal mapanak ijay. Singirak ko matay utang na. Ay na, siya kunti mangibagbag amaray. Awan pa'y kwarta na. Awan pagbayad na, tawan mo't trabaho na. Anya? Ay no kaya na umay na ikaro ti utang na nga aglabak ka nagdalo si Jebalay. Ah, ay una, mabalin mare. Sige, taibagak tukan kwa na. Alamang nga rod tanay, awan panangdan ko nga aglaba. Iso nga umay na laikaro na niya. Wen mare, ibagak tukan kwa na. Nasabat ko dagiti nakautangam nida. Asino da? Damari Lolet, ni Pare Darwin, ken ni Helena. Dagijay? Bastitlat utang ko ka dagijay. 2,000 kan ni Helena. 3,000 kan ni Tata Darwin. Kan 1,800 kan ni Nana Lulit. No saan ka kano ang makabayad, ing kakano ikaro nga aglaba ken agdalos ijay balay da tinautang mo kadakwada. Imbagada day ta? Wen nga road, may mayatan ti kasta tapno malpasan. Makabayad kan iti utang mo. Ay, sapay nagrigat taglaba. Agwalis kumalangi di paraangan dati aramida ka. Naa, apaya si kati agpili iti aramidem ngay. Surutem latan at ipaaramid daken ka. Tulungan da ka nanang. Datayo ti mangikaro iti utang ko. Anya? Alan uray ta para maula dito balay dagiti daddo mga inutang ko. Para maula ka datayo. Dayta ngamin ka, tadi ka dumdumngag iti sarita. An-anwam ti adu nga appliances no awan mo't gayam pagbayad mo. Ala, husto ka din ti sermon. Agtinulong tayo kiti amang risot iti problema. Taanak dakmot. Saan nabali tayo sardang kunti umutang. Rumbang laang, tanay, agsasalupang dagiti mang singsingirken ka. Wen, danag yun aya. Uray ta kumpleton ti appliances tayo. Jay lakanan tayon ti problema kan pagbayad iti bills. Ay na mairemedyo dagita, basta di kan umutang nida. Tangay na ikaro kung ti utang ko kada kayo na nalulit. Mabalin ti umutang manan? Ay na, saanan. Narigat kan to man na singirunan. Ilam mga anak to manan. Ni na nalulit mo't. Saan mo't Di kan kaya tapaw tangan. Tanadidigraak kang kan, nida. Uri ata na ikarok mo't ti utang ko nana. Kurang pa'y kumati aldaw pa nang ikarom kat. Ang malaman langan, tulong kong kan ka. Nagrigat to pa'y timparami tyo kanyak. Iso ahusto lang dyan daw pa nang ikarok. Malagawid ka nga rodan. Tamangan no mabulbul at singnak manan, kamaya-ayo ak manan amang pautang kan ka. Agawid ka nida.
Naimbag nga orasyon na. Nay, si kamot gayam Nardo. Sumrag ka Saan na? Umayak la ko magsingir. Ayan ka anak yaw. Adda di taunag. Nida! Ayan mo! Nida! Umay ka man! Adda ni Nardo! Anya man di gagara na naya. Magsingir, awang kwarta. Umay ka dito'y takasaritam to'y nakautangam. Umay ka dito inida. Di kag lemang. Kari ka akari. Ngam lemang ka mo talemang. Ala, umunag ka ba raw? Saan na? Pakiayab yulangan ni Nida dito ayan tiri daw. Urayak dito yan. At dala ko makwartak. Inak agparitukin. Tapabaliwak ti rupak. Taapay manakas ta tibagbagamon Nida. Tapno sanda ka mabigbig dagita nga agpapautang Agsapol ka kit di iti pagtrabahwam. Tapno makaurnong ka iti pagbayad mo. Nagri ka ti sumra kiti trabaho. Kasano nga rod ang makabayad ka ngay. Pagbayad mo nga rod adagiti ginatgatang mo nga appliances. Total, kwartada mo tinggat-gatang mo kadagita. Manjak mo ta. Kakaysuna na ipundar ko pagbayad ko. Aho, sana? Agremedyo ka nga rod iti kwarta Ing ka nga rod makipurdiya. Tapno adda pagbayad mo. Nagado mo ti mabalin pakipurdiyaan dito'y lugar tayo. Ay, wala na ata ni sumanubli na dyan Nardo. Manupay atao ay tinakautangam. Nabayada kong dagiti daduma, taingkaro ka naglaba ka nagdalos. Ni Nardo laangan tinabate. Isu ti kadakkelan na nakautangak. Anyat nagsaritaan niya. Kat ininuto ka bayadan No damapurdiyaak, itad ko. Tani. Inaldawon nga umay dito'y balay day dya lalaki. Ang eskwela dito'y balayon, gapu iti kasisingir. Wang nga rod, di lamabain na sumaningir. Sika tirumbeng nga agbain, saan nga isaw? Makauma ti pa nagrup-rupa na. Iso nga iso ti makitkita nga umay dito'y balay. Memoryadok pa'y din ano mano ti siding jarupa na. Adda siding iti makannawan nga abot ti agong na. Ken addariting iti makannawan nga akin babati mata na. Kinadapikas na kunayo Agsinumbangir iti pingping na. Mala, agawaam nga rin ti makipurdiya, tapno makabayad kan. Ni, papanan nyo tatasin daw? Inakman isirag nagitay kalding ka o tanay kaslaag to daw. Ay, tata, mabalin na siya kung timapan mangilinong. Tatangdaan ng daklaangan. Ha? Magagat ka aya? Kan amum aya ti ayan nagiti kalding ka. Amok tata. Kan amok tayan ti balayda. Alan, tangdaan ng dakta ni kasapulak ti kwarta. Sige nga raw. No kaya't mausikan tumanan tiyag pastor inton bigat. Tanay, agbiyahe ak. O sige tata, kayat ko. Kasapula ka talaga ti kwarta. Iso nga uraan niya trabaho ditan Tapno adda pagbayad ko iti utang ko, tata. Naimbag nga oras mo manang Darya. Umaya man makipurdiya. Ni, itaman pa'y makipurdiya kanida. Uwan manang tane, kasapulak ti kwarta. Ada ngamin utang ko, masapula mabayadak. Amom dagdalos iti garden? Kawan na, amok manang. Alangarod, agsubli ka inton bigat, tani aldawan. Kaurag trabaho ak iti half day manang. Tani sayang taldaw ko. Ay katala makaamo ka nga rod nida. Agpadalusak manen inton bigat. Umay ka manan? Kawan na manang. Oray inaldaw nga umaya, kayos laeng. Sige nga rod nida. Agyaman agtanadanon ka dito balayaw nita. Ay, notebook man taigpil mo, Nardo. Una, tao mayak man agsingiran. Di ka lamasyan kanyak mo't. Minalam nga may naksing-singiran. Mabalinti makiinom nida. Mala, sumrok ka. Agyaman ak. At dapay mano nga utang mo kin ni Nardo, anak ko. Adupay Ngimisit ako ni tika pupordiya. Ngamjak mo lang magudwan di utang ko. Kat ano sam
Ininot tulat ta. Di na kansamot persaan asingiran. Wan, ngam sumanubli nga ro dito'y balay. Makauma ti pa nagrup-rupa na. Apay no ibagam nga uray every week nga umay, taurnungam ti pagbayad mo tapno mamaminsan. Imbagak nga ro day taken kwa na. Binulan pa kiti kumaangam di na magkayat. Inal daw kanuki di nga umayan tapno sigurado nga da pagbayad ko. Imbes nga ginanama da tao, awana na. Kapilitan nga ginaldawa ka makipurdiya. Ta inaldaw mga umayagsingir na dya adjust ka nardaw. Katagin na nakalata, anak ko. No awan masingir na, pasensya. Wala. Aginanak no bigat tani. Marik na akong tibanog ko. Ala, ano sam ko nakmanan, tautang mo mat. Nagkuna ngamin nga umutang kay tidakkel. Ay, makautang ak nga rod manon. Nadala ko magpautang kanya kitidak kalagatan. Tap na mabayada kong na dyan nardo, inaramid kong. Utang manan, ay saanan nida. Di kalagnak-nakam. Gusto man di utang, kakaiso na makabaybayad kan, nayunam manan ti sakit ti ulam. Bayamon day taut-utang. Naimbag nga orasyon na. Nay, italaang manan nga umay ka, barok. Makalawas sa adi ka imay nagsingir. Ada ngamin nakakumikumak na. Aywan, ada ni Nida. Ay na, awan masingir mo kun kwa na, tasaan anak ipurdiya iti manungal daw. Sana bali na. Kayat ko lang kung makasarita. Ah, nay, anya ngay day ta ilumlamang mo di talikod ang barok. Ha? Sabong samag. Uwen, nana. Ha? Kasarita ko man ni Nida, nana. Mabit lang nga ro, taaya ba, barok? Ni, apay dito asabong nardo. Para kan ka, Nida. Ha? Gapoy ti kanayo na panagsublik di ti balayaw. As ti inal daw amakit-kitak. Na-develop ti riknakken ka. Agayata kun ka. Anya? Kat sapay ko ma, taadapan na kay karik. I love you. Aguri ka man. No, kas pangarigan taklonan ka. Di na ka din singiran iti utang ko kan ka. Una, saanan at talaga? I love you to, Nardo. Ha? Akpeso? Wala. Nadevelop mo ng tiriknakan ka. Gapo iti inaldaw pa nagsingir mo. Oh, agyamanak. Agkasarta nga ro din. Ha? Ay, aguray pa'y mo't, enjoyan ta pa'y mo't ti panagnobyo kan panagnobya ta, Nardo. Anya, namnaminsan pa'y laan agaram kan ka, inaklon maun. Wala nang tanay, marigrigatan ako na makipurpordiya. Nakuna na ngamin ano aklunag, di na kanon singiran iti utang ko. Dakkel pa agatad ka diaudikan ko na. Anya, no kasta, gapulaang iti utang mo, iso nga inaklon mo, kasta ka day. Nagadwa sa ludsud yaw. Kasla-kastan. Ang barang masursurok to mo lang ayatan no bumaybayag, nanang. Adamat gaya man nobyom nida. Kaamam mo. Kaano nga itilong table? Ay na, adayo pa'y mapasamak day tama ng darya. Ay na, diyo pa'y laidaras. Mapanan titawan. Kalalaingan na daytan apa ng asawam. Di mon urayan bumakit ka. Tamangan numarigatan kanton nga aganak. Wento ka di. Madanon tulat tama ng darya. Aywan, agpadalosak inton bigat. Naruutan man ngaminan dagiti mula mi akamatis. Ay, kwa, jak makipurdiyan manang. Nag-retire ako niti kasta trabaho. Ha? Makabanog mo ngamin. Isa mang kita kalangan iti sabala purdiya manang. Kayat kun may kasar ni Nida na. Ngam di na pa'y mo't kayat.
Ibagbagak nga rod mo't day taken kwa na barok. Ngam talaga adi na pa'y kayat. Kaya't kukuman nagsimpa kami. Tapno makabukal kami mo't na ti anak. Wan ko mga road. Ay nano siyak lamay sa. Kaya't kun no agkasar kayon. Takas makitak mo't kat nasingpot ka barok. Patyak adi mon tupaldaangan ti anak ko. Saan to Apolos na? Ay ayatek ni Nida. Ala, barang umanugot tumutlaeng kat makikalay sa kan Nardo. Ay, sa anak pa asigurado kan kwa na nanang. Jack sure no isa talaga ti pakiasawaak. Narikat agdadarasudos ng desisyon. Awan nga minriknak kan kwa na. Nasingpot mo't ni Nardo anak ko. Madlaw a responsablin to nga asawa day jay. Nagagat pa'y. Panunutag pa yan ay bagday tananang. Basta gayan ayat kami pa'y laang nga. Ngamjak kaya ti makidate kan kwa na. Tama nga nugundawayan nak. Nalak ayat ti mailawaan. No kasta nga alanganin ka kankwana. Sinaamun apay pa'y lang amin nga inaklon mo. No saan kagayam asigurado iti reknam. Kadya utang ko nga ro ti pampanunutag. Anya. Bayak nga gayan ayat kami iti manwa bulan wano tawen. Aging ka malipatan nanton ti dakkel nga utang ko kung kwa na. Nabayagan nga gayan ayat tanida. Anya ngay, umanugot kan atag kasartan. Ay, nasaya tay may kanardo. Ako bayat nga minti pa naglabas ti aldaw ka. Bumabaaw mo't ti panagayat ko kan ka. Saan samot na data tinaikari para iti tunggal may sa nardo? Anya, di nakmanrabakan iti kastanida. Amom no kasano ti panagayat ko ken ka. Wan, amok day ta. Ngam siya ngay. Awan panagayat ko kan ka. Ididamo laeng. Ngam idagbaybayag na punas mutten. Narigat mo't ano pilitok ti makiasawa iti jak mo't ayayatan. Anya, Iso asore ngam nasaysayat no agsinatan nardo. saan? Di na kumamot sinaan, pangaasim. Sorry talaga nardo. Jak kaya tagpamarangkan ka. Saan ka nga ayayatan? Iso asumapol kan iti sabali nga sawaem. Anya, ay di ka kumagdardarasudo sa mga deng. Ang mga numakmakla at kalaeng. Saan? Pudno amin nga ibagbagak nardo. Jak mapilit ti bagik nga agayat kan ka. Promise. Anya. Ala, narigat mo't napilitan ka. Awan mabalin ko nita. Ala, palubusan ka nga ro. Oray na sakit ngam aklunag. Awan maaramidak. Ay, agyaman ak nga rod tamawatan nak nardo Ala, mabalin mo ti pumanaw. Kat sapay la kuma, tamaudin da ito'y ayo umay mo dito'y balay. Anya? Kasanon nga di utang mo no di nakpa umayon ditoy. Ha? Kasano ang makasingirak ngay no lapdan nakbat nga umay ditoy. Ni, kunak man no kunam alipata kunday di nga utang ko. No, agayan ayat ta. Wait, ngam imbrik nakmatan. Di singirin ka manan. Anya? Kasano nga rodan? Makipurdiya ka manin tapno makabayad ka kankwana. Just kima day dya lalaki. Awan magayam taktakderan na sa una. Kat basol mo matlaeng gapo mo lagayam iti utang mo, iso nga inaklon mo. Ay, masaduta ka makipurdiya. Marigatan na kamang bayan iti dakkel nga utang ko. Apay nga tadi mo timimayin dito'y balay day jay manipod yung break ko. Linipat na siguro ti utang ko. Ay na, di kag sigurado. Makitagad kakit day, tapno adda nakasagana pagbayad mo, no kalaat nga umay dito'y balay ni Nardo. Adak manan nita. Nasaya tanadanon ka diti balayaw. Kasano ngay? Ada pagbayad mo? Ay, Kuanardo,
Sumrak ka mampay ta, ada na patag nga ibagakkan ka. Ha? Wala. Ala, agtugaw ka. Kwa, kastoy nay. Nagpampanunutak idirabi eh. Inam amiris ko talaga tiriknak. Kat ada na duktalak. Naduktalam nga. Nga, agayatak magayam kang kan. Ha? Ala, isublitan ti nataktak nga yan ayat tanardo. Datamanan. Ay, ladingitak nida. Nga nakamove on ako. Tayo di break na. Nagsapol kadagos iti kasukat mo. So nayaw awan ang tiriknakin ka. Ah, Napunasag. Iso ngay tuloy ko tagsingir. Tanya nga ikat adamat kasuratan ta ditoy. Nga adda utang mo kanyak. wenang imbagam idin alipata kunti utang ko kan ka. Adi naksingiranan. Apay, di ka makaawawat nida. No nagtultuloy tayan ayat ta. Wen. Ngam imbreak nakmat nga rudan. Iso amang tedkan. Tapno makisayan to lista am litin notebook ko. Alan, bayad nida. Ha? Awan na aramidak no diti nagsapul iti permanente at trabahok, tapno makabayadak iti utang ko. Simra kakasbabaw nan, kat inininot ka binayadan ti utang ko. No malaglagip ko tinapalabas, makaisamak amabain, tanagalas apanunutan. Ngam nagadalak day ti apagtang, isama ni po di din inijakon ti imutang. Alakastan, tagayam mo, nida. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen. Nagsarunuda nga agkabsat na italo iti trabaho na. Ay na, maragsa ka na para kadagiti kakaanak at kabagais. Nagsisingpad nga men. Puli tayo ngamin tinasisingpet kabagis. Ha? Ay, sa bagay matkit di agpaiso takunam kabagais. Kat ninatungay nga anak mo kabagis. Kumusta matin ti trabaho na? Ay kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na. Tanasingpet ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man. Anya alugan ngay, branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amodelo. Ang mayat pa'y mait. Isuwati usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapayan na kas family driver anya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga na singpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspet la ka dagiti anak mo Nagsisingpet da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kursaw. Idinto tadagiti anak mo kat di adal da. Sana bali napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da agpasyar ka. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak amno kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta-driver daket nga raw ka ba guys? Ipagdalen. Adanin nato nga anak mo. Ay, ada ije kusina manay. Aglut-lutaw iti pangrabian may. Apay kaday? Mabalin ti sumrek. Ada kumay bagak iti anak mo. Ay ala, sumrek ka manay. Pasensya kayo nang Kyle. Diyan makasurot, iti pangaw-awisan nyo kanyak. Abay. Di mo kaya ti makasirbat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sos. Ano pa ti arang ijay Libre ti mainom ijay nataw. Diyan magin inuman Kyle. Ay, sos. Lumakay ka na baraw. Agam di ka pa'y nakatimtim iti arang. Ewan di mo mapadasan ti imnas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang Kyle. Diyan nga ron umay.
Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan nga min nga gininom ti ka anakam? Di mo tultuladan na di tatang mo akapsar ka. Na-enjoy na ti biyag dayjay. Tanapadas na kami nabisyaw. Ang musika, grabe mo ti kinasingpad mo. Ang mama ngamin itden na nasaya dagiti bisyo ang kail. Kasi to'y anak ang ipagdalin. Di naman nanam, tiim nas di biyag. Nasingpad lao na eh. Awan na! Mabit ka, matay, no kasta. Ay na, tila ibagbagam manan. Mapangkakidain. Taurayan niya't araramidam. Di mon tumaawis ti anak ko ama panagbisyaw. Tanasing petoy ka anak ka maneng. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kano'y di ospital. Apay kanungay. Naananaw. Ay na, nagmotoran na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano'y mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Jakam mo atapan da 50-50 ti biyag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay una yan dayjay amaneng. Di lagnaknakam. Nadisgrasya man eden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumaatag biyag pay mo't. Kumusta kan, bayaw? Kunak numatay akong ipag. Imbag ta nakalasa takpay. Apay nga mina nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak, iti pa nagmotor ko. Talaga ki di disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday ta ti numero 1 arasaon, no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor, dadadaal na. Nawanan iti prenaw, iso na dung parak. Ay, Ijam nga minan ti agbartek, bayaw maneng. Di mo ko masayangan ti biag mau gapula ang iti dayta. Ay, agyamanak ta concern ka kanyak ipag. Agam ulitag, awan basol ti arak. Basol jay motor. Papanan nyo, nanang? Inak makilamay anak ko. Apay asino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na? Huwag nga rod kaasimag. Sapay ubing bay da ijay. Takasin senior na lang idinapan abulan. Huwag nga rod, nanang. Nagsimpo da di akalugaran tayang. Manipod ubingat. Ikanak itimulan na aprutas iji arubayan da. Aging galim makay ka na parabol lata. Ay talaga nasingpet day jay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong itipada na tao. Ay, naadaan matpi man iti sakit. Nga isumet ti impatay na. Ay, urahin da nga ro ta umaya makilamay. Agpuli sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalin. Ay, sos. Kaimimbag mo pala ang nabartek ka manan, maneng. Sana ka nabartak. Nakainumak lang. Sa nga gasot mo makidipag. Tayo nakitaya. Barang makatsamba. Ay na. Iparit dati sugal dito'y lamayan. Kaya nga iparit. Itulog na. Diyan mismo nga kimbala iti nangirwar iti baraha. Anya? Ay na, agawid kakit den taing kamaturog. Ay na, tanggadang pa'y matdagita sugat mo agas ka pa'y laan saan? Sana yun ipag. Naibusin. Iso, mabalid manaw. Ay na, kabagis. Kay tabtabon laang day di pari isko ngam adaman na tayo na kalugaran tayo.
Sino man ang kabagays? Jay nasingpot atano dito barangay tayo, ni Ruding. Anya, apay kanungay ang natay. Naatake ka no, high blood ka no nga, men. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanaw. Nagagat nga agriskyaw no adda aberya dito barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumetan ati na itultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kit di utang ko kang kwana Isu nga inak to bayadan ken ni baka na. Inda makipalot ka anakan. Ha? Di makisugsugal lang, Kyle. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos, mayat ka. Nang runado mga baka ka anakan. Saan nang, Kyle? Manjak? Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay kayat mo ti matay adagaos. Ha? Paliiwam dagiti matmatay diti lugar tayo. Puro na sisingpal dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno dagiti natay diti lugar tayo. Adaya nadamag mo abarumbado anatay. Kawampay may. Kyle? Iso anarigrig at amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag singsingpal. Ta mabiit ka amatay nukas ta. Insan, anda ni Auntie Dalen. Ada mo, insan? Apay? Anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamatay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga anda na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya saki mo, insan? Anda kanser ko kat adan taning tibiyag ko, insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso amay si stresak. Kaya't ko ayam kas ti sakit ti barukong ko. Matyang mo kamadingay naramit ko iti padak katao. Ngam no apya na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan, insan. Intaray da ka naman ang dya ospital dya kasinsin mo, anak ka. Kimaro ka no tirik-rik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasing putan nga anak ni Auntie Insa. Ay, nasing da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasi singputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasising pagka isuda mo ti matay. Ha? Isu ahuston sa mo, di ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakis ti ramid na. Ay na, ay ran-ran nala siguro Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na nga ibaga kanya. Kita nyo, ni Uncle Manay. Nagdakis ti ugali na. Mamartay, sugador, nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Yung nagbiag mo ilata. Iso mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti kuna ni Uncle mo tapno adda kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Patpatsam day dyan nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Matay mo gaya maninsan mo Georgia nataw. Ay, wangarudang kal. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi Mike, nagsingpo day dyan nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw, akaanakan ni nanang. May sama na pamanagnig day tanataw. Nasingpet man ang ginatay. Isoasi ka, agpanunot ka, nasapa pa tiyamain. Agpalpaliw ka. Ha? Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwak ang kail? Baliwang tao galaim. Di ka unay agbalin ang nasingpet.
Agpakawala ka matay ka anakan. Kita na. Namin adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam, si bibiyaga lata. Ha? Kita mo may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Hindi kwan, naggurigor. Pagamuam tanatayan. Nasingpit man ang dayjay. Iso amadit at singsingpit na to. Agwul-wul kakiday. Ay, ano maminsan? Adama agpaiso punto yung kay. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingpit dagiti matay. Patsen na kunak to ka. Iso ano kayat mo, nga umatindog tibiyag mo. Ay tuladen hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag hapi-hapay. Bayam nga ibagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog tibiyag ta kanakan. Papanam katraben anak kau. Ay, ikwa, ingkam makisala nanang. Kadwa niyang kilmanahing. Anya, ay, nay kita Di ka unay makikuy-kuyog iti dayjay nga ulitag mau. Ta isong-song na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak, takanayon na nga awisin no kas nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kau. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapangabakan ta. Ay da. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwartakaw. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam iji bangko aya, tainta mangirwar. Jak inala, tiitiin ko angkal. Ada iji balay. Sige, inton bigat nga rudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Pangalantang iti pagsat ta. Ada sukik a pag-iinuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nato, agreeing ka, aldawan. Uy, Nato. Apay ayan nanang. Aldawan. Apay di ka mapanag-trabaho itaya. Aglangan na, tanasakit ti ulaw. Kun makatulturo nga. Ay na, kasano ayakit parbangon na nidisimbang pet ka. Napnapanan yu ka ni uncle mo aya. Kaya ko pa'y ti maturong na lang. Panawan da ditoy. Di kan simsimrek iti trabaho manak kaw. Kanayon kan amarabyan nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay apakibyangan nyo aming aramidag. Kaysa anak mga ubingain. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabiit amatay. Ni uncle mo nga men, di ka na yun akadwam. Iso akaran kan iti ugali na. At dangarod punto ni uncle. Apay kaya iyo ay amatay kadagaws. Saan Apay kumangay. Nukustang around. Bay andak iti kaya kong aramiday. Bay anyo agbali na kabarumba daw. Tano na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya kadagaws. Nato, agring ka. Nato! Bay ayan Kung bangon ka dita, tada papananta. Napartega. Jack makarwar. Iturog ko bay. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Tada papananta. Sa dinaw ka. Sumurot ta kadag iti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta kadakwada. Yalang. Sumaruno agtawang kal. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan no di nakabailan manay. Anya kamatan. Kitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Ken maysa, nabartag. Di nakabailan ti bagina. Nalabas nga min ti pampamayam dito anak mo dalin. Pagbalin na makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit den. Di mo ammo ti lawlaw at manay. Inakaram iti bisyo ti anak ko. Nagbalinan nga gapukin ka.
Insungsung mau! Ala nato, nadamag mon? Tiyan niya, July. Ni uncle mo amaneng, tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakus na. Ay, naimbaglangan ta na parte ka, hindi kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan. Dakon makaruan dito pagbaludan. Karanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw, Ay. takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka simburot ka na iti kakanwag. Narigrigan gayam ti mabalaw ngam ti matay. Ay, kayat kung ti matay. Ngam ti mabalaw naging gatong palbiag kao. Ay, jak kayat di taoy. Pagpampanunutam tinapagtang niya uncle mo anak ko. No di mo kaya ti may tulad kan kwa na. Agbalbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Una nang. Nakaamiris ako. Kahit suray, no tinumpal ko, nagitimbagbagan niyang kalmaneng. Tanda niya ako na isagmak gapo ko lang kuha, na? Nasaya at mat no mapanunot mo dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una nang. Isojak kaya tintang bisyo. Agsubli manin iti trabaho. Agsingsing po itak manay. Yan! Ay, sino tinakastong dinataglaman kami? Nabartak manan ni Aryaw, nakaigamanan iti binalsig di takalsadan. Sumbro manayin tayo ta kalogoran tayo. Kaslag bagtik no nabartak. Ay, naisos, ay, Ay. inyidanan di takalsada. Sapay dyan nga mo tinagiddan Ay, na. ay maturog manin di ta. Isuman ti ilislisyan dagiti lugan alumabasan. Uwan nga rod di lagnaknak mo day talakay. Inaklakay na, ti kinartek na. Un nga ron. Isun samit anatay adagos di asawa na. Ta natay iti konsumisyon. Kasta mo ti bagbagada. Ay, inal daw ngamin ama stress. Dandani pa'y nga rod nagbagtit di asawa na idi. Gapoy tinakaro nga stress. Ura sino mo't siguro nga asawa. No kas kani aryong ti asawa na. Ay, talaga amatay iti konsumisyon. Aga sembet tatunggal mabartek agwala. Agbirok iti gulaw. Agriyaw-riyaw. Ako namlansan amatay. Wan nga rod ay naimbaglakit din at nakatumpungak iti nasingpet nga asawa. Ay, agyaman aken kasibyo ngamin nasingpet ka nga asawa. Nagagat ka pa'y. Awan pa'y apulos ti bisyom. Perfect husband ka talaga. Si kaki di me bakit. Pasablugan na manin na kudak. Ay, saan man? Agpaiso ti ibagbagak. Iso nga agpatpatayak unay ken ka. Nga may nakasingsingput ka nga asawa ken amati ka kayso na nga anak ta. I love you. I love you to. Bakay. O ala, sumer ka bilay. Pasensya ka na, nakawarwara dito palay. Awan problema iti dayta. Sa anak mo't arte, dado. Asabot kayang bisitan nada. Kuntatang, ni biday. Ni biday gayam na ito. Kung nakaano asinam, dakbot mabigbigan. Sige. Panawang kayo. Try naman parawaran na kita yakin lalay. Lumat lalay! Ala, nabartek manan ni tatang mo, dado. Baybayam ni tatang ko. Di mo ikan kano. Kasta na raytan. Saan nga balbali mo? Kasanungay. Agpudno ta ka din kadananang ken tatang ko. Amon ni tatang mo ti may papan ka data. Ang dagiti dadakil ko. Di da pay laam mo. Madanagalak namin biday.
Amang ano pagkasarin data adagos na maamuanda ang nagkinaawatan ta. Katyak pa nakasagana. Kaya't ko asawan, awan pa'y urnong ko. Saan mo't siguro? Makaawat damat no ibagata nga awan pa'y aramatan ta. Nga ta. Wen, siyak ti makaamu kadananang kantatang ko. Tinapatag, maamuandan ang nagkinawatan ta. Tapno, nawaya ka lata nga umay ijay balay iti anyaman nga oras. Tani, siyaklatan ti umay diti balayo. Sigurado nga ada maibagbaga dagiti kakaaroba dito eh. Awan bibiyang da kadata. Awan mat daldalapusan ta tao. Ang mala. Agpudnutan to nga ruden kadagiti dadakkel mo. Nakaumay kamot dado, Barok. Anyat masapul mo. Nagkuyog kayo mga imay dito'y balay. Biday, dadaw. Ay, nagapuan yaw. Saan kami ngagpalpalikaw pa'y, nanang, tatang? At dan nagkinaawatan mi kanidado. Agayan ayat kami. Ha? Anya? Ay, Ipakpakauna ko nana, tata. Awan pa'y urnong ko. Iso nga awan pa'y gastusag amang kasar ka ni Biday. Iso nga pangasim, ta di da kami kumaapurain ngagkasar. ay di ka madanagan dado. Ta saan may nga aramay ti kasta. Ay may mayat kit di pa'y ano saan kayon ngagkasar. Ha? Ay, nanang, anyamot daytan nga ipagbagayo. Kano pa nga da nagkinaawatan yaw? Nabayagan tatang. Talo abulanan. Anya? Apay nga, di mi nakita ang nag-aram ni Dadokan ka. Di mo imay duti balay. Sa dinaw, tinangaraman na ka. Di tayo ikigid lang. Ala ni tatang, tila ibagbagada. Saan mo't Cellphone itan ti komunikasyon dagiti tattao. Bakit? Ingka man asahan tayo badangkaw. Patadang mam iti hustaw. Sige lakay, mano abadang. Asaam amin tayo talo abadangkaw. Matong lakay. Ay, tayo wasay pa'y gayam. Asaam, wag. Why? Biday, apay nga asaan dati badang. Asino ti badangan dangay? Agsublikan to inton malam. Imposible adi pa'y lamangir na day jay adadaw itinangag na abadang. Apay tatang, di yu kadi kayat ni Dado nga para kanya? Saan? Nakarkaro asaan kanyak, Biday. Apay ngay, kat nasingpat mo't ni Dado, nanang. Nasingpet no nakaturog. Di me kaya ti makamanugang iti adabagbagtit na no nabartag. Tatang, Apay, nalipata mo ti inaramid ni Dado iti nabartag. Kinamat-kamat na dagiti tanod dito'y barangay tayaw. Kinarit-karit na ida. Ay, imamaday jay. Ragpada da iti amana a pumagdate nung malaukan iti arak ti darada. naminsan laeng mo't na napasamak day jay tatang. Why? Yung sigurado nga ulitin ng tumalay. Iso ang sinam ni Dadaw. Di mi kayat kininanang mo da dyan lalaki. Ni Raimundo lang ang taklunaw. Tanapingat ngagdatdaton kan kaday jay. Manjak! Anyamot day jay ngay, kulapit. Kasla maitayab no agangin. Naimbag ni Dado ta maskulado. Natayag pa. Saan aga po tamatsaw kat kaya tamutan. Hay, sinaam kit di day dyan lalaki. Dado, ilimod talaangan ti panagkasarta. Tapno awanan ti maaramidan dananang kantatang ko. Kayat ko ngam, anyangay ti gastusan ta. Saan tapay mo't nga agparti? Agkasarta laeng. Mabalin aya ti kasta. Kat mabalin kan maysa. No agparti wenno agpapasken ta. Saanan ama ko na secret marriage. Ha? Kit ala. No mabalin gayam ti kasta, di ison ti aramiden ta. Hinawanan lakay. Ay, hawa din na talaga bakay. Nalpasan ti raya-raya. Ay,
Nagkasarda magaya man itilimad. Ay, uwan nga rod. Sinukir na ta anak ta. Na in love unay iti dayjay adadaw. Dayjay to mata nagdadak kalamasal na. Ah, Iso ti pinanggayuman ay danak ta. kasla makit-kita ko ti masakbayan ti anak ta iti dayjay ataw. Uray siya ka. Kasla makit kita kunti lang at anak tayo ti masakbayan. May imagine kunti kinakutong na. Nagado ti kamool na. Kan bimakit iti husto ti ropa na. Gapoy ti nakaro a konsumisyon na. Ay, awanan ti maramidan ta. Nagkasardan. Iso nga awatan talatan ti amin. Dito'y balay ti pagnaadan ta, biday. Diyak kayat ti agawid iji balayo. Uwan dado, dito'y tipag na idanta. Ano sam ati panagbiagmi ka ni tatang ko? Sa marigrigat kami lang. Ay na, agpapada tayo. Uray da kami, marigrigat kami mo't. Ay! Martin na turan! Ala dado, nabartagmanan ni tatang mo. Ala, sumraktan iti sila. Aglamang ta, taamanganod data ti pagtripan ni tatang. At to yan tibalon mo ang mapan nagtrabaho. Pagkikargam di tabag ko, biday. Uwan lakay. Mabayag ka di pa ya malpas di kabkabitsin nyo a kalsada? Makalawas pa siguro, saan tumalpas da siya? Oh, ala, agan anos ka dado ano sampay laeng ti makipurdi ang agkabiti. Uy, sana bale, ta enjoy. Ando kami nagtrabaho, iso naragsak. Alang nga rod, mapankan. Tapno di ka maladaw. Uwan ba kay? Anyat kahit mo asidan inton malam, ta dumagasak ijay talipapa. Kumpurminton at igatangam. No, anyat kayat mo asidaan, kayat kumutan lakay. Ay! Bilay! Tulungan ng dalal! Ha? Ala, ni dado day jaya. Agong ungat samad. Inaklo ka na dagos tiri daw. Ay. Apa yung dado? Apa yung agong ungat ka? Apa yung nakatrangkap tiri daw? Ang tayo lamang mo di taon na kanya, ha? Ha? Adaya! Ala, awan! Intrang kaklaang, itay nagdigusak. Ulbord na! Anay ko? Tibibig ko! Aba yan tinanog mo, tibibig ko ngay! Anay ko, bimtaksan. Basta timang hanap, timang lilipot. Kayat mo pa, ha? Sana, dado. Alala, sumrakan. Agpalas kan. Apay nga, minanagbartag ka. Ang bibiyang mo! Di mo mo't ay baliktad na kita tugaw. Anya ka kadi? Kayat ko ti gulaw! Kayat ko ti makibuksing! Ang buksing kami tayo! Tingnan! Anyat kay kayak ngaykin ka. Kat nagdakalan ka a tao. Ang buksing takunak! Lumaban ka! Sige! Laban kami tayo! Laban! Awan kay kayakin ka. Kasta gayam, ha? Paimanta alag ti sintron ko! Parigatan kahit ano ba eh! Ay, delikado. Riingak ni tata ang taag paaraya. Takkan ko na. Na, apa yan? Anyat sang sangitam biday. Anya day takargata sinusuon mo at traveling bag. Papanam. Sina ako ni Dado, nanang. Anya! Ala, sumrak ka mampay. Umay ka. Ay na. Nang nabartag manen, kat nagwala-wala idirabi Dinanog-danog nakpay. Madya ako nanang. Kabut-butang gigayam ni Dado no mabartag. Ay, daytan, ti magbagami idi kan ni tatang mo. Ay, sapay nagkasal kayon. Subag kan ngamin. Basta sinakon ni Dado nanang manjakon.
Dagay ta. Ihustaw ti imbagami kaninanang mo iday. Damdamo yu pa ilatag din na. Ngamrimwaran ti puno aburik ti asawam. Agbabawi ak anak ikalay sa kenkwana tatang. Day tati maganap tinatangkan ti ulo na. Baso mo mula nga. Agurnungak tatang. Ta ipaanal kunto ti kasarmi. Sa agabrudak. Tapno makaurnungak. Makamu ka. Pagan anong ti makidin na kenkwana no kasta nga apaan na ka. Tulungan dak man na maka-abroad. Agabrudak laangan. Mala. No kasta ti kayat mau. Sige. Suportaran da ka anak ka. May bag nga orasyon na nang. Nay, apay nga da kadadaw. Anyat masapul mo. Okay ko kumasukulan ni Biday na nang. Agawid kami ni Balay. Ay, di nan kayat tagsublikan ka. Kayat nan ti makisinakan ka. Kasaritak ko man ni Biday na nang. Ay sanan, pumanaw kan, tandina kan kayat ti anak ko. Kalpasan ti panangapam kan kwa na, umay mo sukon-sukunan. Ayawanan, hindi na kan kayat ti anak may dado. Ha? Alananang, inkay ituloy yan ti aramidan nyo. Tasyak ti makaam mo na makisarita kan ni Dado. Pagawid mo day tataw. Biday ang sawak. Agawid ta ko man. Pakawanan na ako. Diyak ingagarat ni amin. Ay, ayatan ka, Biday. Nagpapukis ka, Dado? Ha? Ay, impukisak ti panang sukon ko ken ka. Adangami na timaer ka di tapukis mo. Kan nangalam di ta sandong? Ay, ginatang ko itay napanak nagpapukis. Ay, bagbagay mo ngamin. Tarumwar dagiti nagdadakkel muscle mo. Talaga ngayon gagarak tinagsandaw. Tapno makitam na gito yung pagpatpatayang matadakkel ang muscle ko. Ay na. Namiss kunday ta muscle. Ay, sus. Di mo kundutan ta muscle ko. Ang mga no aglam ma. Ala. Agawid ta nga ruden, Dado. Napanandya anak mo. Apay ngawan dito'y balay. Nagawid na. Imay sinukon ni Dado. Anya! Ay, kunak man no sinaan nanday di adadaw. Pinagkitaan na lay ti muscle ako nagsublima nun. Ah, Sinusuon naman ang tay traveling bagnan. anya! Ay, kuna na pa'y nga agabraw. Anya nga aga brown. Awanan ah. Tanagkapyada man na ni Jay bagtit nga asawa na. Na, apay narabyan ka nagawid. Kinapay Jack makontak ti cellphone mo. Naggapuham. Kumarit ka, ha? Ha? Ah? Sparring ta. Di ka agidoron Anya ka ba't Dado? Makadandanog ka nga nun. Ang kakatalti makadumanog. Inka manganan. Sa ka maturog. Tapno mausawan ka. Hindi nakmandaran. Tapisan kan tupay. Basta mabartig ka, kasta ka. Hmm. Kasla saan asika ni Dado nga asawa. Nagalas ti aramid mo no nabartig ka. Ano? Anay ko! Sika at tinaalas niya ramid na. Naglaad ka pa'y. Sika tinalaad! Tanalaad ti ugalim! Ano? Di nakpagsunit ti kasra, ha? Titibag Dado! Masagsagit ka na! Nay, anya man ti sangsangita mon. Kan nagdakkal man ang ta sinusuon mo at traveling bag mon. Pinanawa ko ni Dado nanang. Sinaakon! Mandakon! Nagalas ti ugali na. Apay, anya man tinaramid na kan aya. Nablunsan to'y ima, katiniritir na nanang. Kan sinipat-sipat nakmanan. Anya? Ay, nukas tama lang, idarumaon. Uy, nanang, idarum ko talaga ti awanan bain na lalaki.
Gapo, iti pa ng kabkabil naman ang kanya. I miss you, biday asawa. Pakawanan na kuma. Di nakarakupan tayo. Diyak ukasan to'y arakop ko. Aging ka mapakawanak. Ay, ayatan ka. Sorry ka din, ah. Bartag ko na dahil jay. Kadigdigos mo sa dadong. Ay, uwan pa ka. Nabangluak ka di, ha? Owen nga rod. Abaya naka-boxer shorts ka laang ngay may dito'y balay. Nagdagaang namin. Ngala, agawitan wain. Magbalbaliw ako, promise. Mabitla nga rod. Tay nakalaan ti traveling bag ko. Basta, nagsublimanin iti asawa na. Wen, lakay. Sinusuon naman ang tay nakalabag na nagawid. Ay, sana mabalin da ito'y. Surutin ta di anak ta. Yawid min ti anak may dadaw. Mayat ka man kung saan. Masapul ngagsina kayon kinibiday. Wen, dadaw. Isunto mala parigata miti kabel. Matruma ti anak maitidan na miti kastangar aramidam. Pakawanan da ko mananang, tatang. Ikarik, agbalbaliw ako. Diyakon aramidan tikas jay. Basta yawid min tanak may. Alabiday, agrubwat ka tagawid tayo ni Jebalay. Kandimat ko nam ngay darum mo day tao. Kuyo ganda ka mapanagdaraw. Saanan na nang nagkarimot ni dadong agbalbaliwan? Kat no ulitin naman hindi isunto ati panang idarum ko kenkwana. Saan na maulit dahil jay biday? Ay! Promise. Tinakpagpong tutan. Agawid tayon biday. Di mo urayan nga uluden ka nga agawid. Manjak nga rod! Mabay ay apilitin dak! Na, Agbalbaliw nga rodon ni dadaw! Ne, nana prima. Na kayo magayam ti masabat ka. Papanan niyo na na. Nakamot anana kanyak si ka. Manang ko namat Ha? Feeling ubing ka mat. Ne, pasensya kayo nana. Ngam katawunan niyo mat kami ni nanang ka. So, nana, kunak ka na kayo Ubing nga ngam ni nanang mau. Nagkuna akatawunak dya inam. Ha? No kayat mau, agpin nakita kami kaninanang mo iti birth certificate. Takita no asino ti bakbakit kada kami. Ha? Ay, pasensya kayo nga rodin. Damok akot senior citizen kayo mutin. Akas ka ni nanang ka. Ay, iso lang ti senior citizen. Di nakiramraman dita. Tano siya, ubingak pay. Iso amanang kunam kanya. Ha? Wen, manang. Kabages. Apay, di ka makimiting ita. Di ka pa'y nakasukat. Intan Meeting tay? Meeting ti senior citizen Nagkuna a senior citizen ak. Awan pa'y 60 iramraman nakit din dita. Da kayo lang tag-meeting manong. Ubingak pa'y. Namiramraman dakit di dita senior citizen ditan. Kaya't mawakitaan ti birth certificate ko manong. Ha? Addan ayat ay birth certificate mo kabages. Addan kitaam taw tapno mamati ka as sa anak pa senior citizen. Adayaw nga inauna ka ngem siya. Kitnudwala atawan tinanguna akin ka prima. Pugpug tulaang day manong. Basta adayaw nga inauna ka ngem siya. Ay na, uncle. Kaano nagpalit registration ni nanang? Wen, amok dayta. Ngumjak ammo. Binaliwan na gayam titawin na. Ay na, pinaubing na tawon na, uncle. Kinisayan na titawon na. Anyan. Ay na, jak amo man, uncle. Agpapaubing namin ni nanang. At dapay siguro balak na. Balak na nga. Balak na ang makiasawa pa'y Kaapay akas titar aramidan na. Pati bado na. Bado ti uping. Asas. Di mat ngarot may bagay kan kwa na. Tamadlawan dagiti kurarat akudil na. ay na prema. Ag ina na kayon. Itata kayo pala nga agjagjaging.
agkaralabas kayo matito isang store kong agjagjaging. Apay hang kayo nga mabanog. Ubingak pay, iso sa anak abasta mabanog.